Kung mason carpenter ka, classmate ta, welcome to my vlog, John Carpenterong Bisaya. Please subscribe my YouTube channel. Thank you. Ang mga classmate, nanapod mi sa among isa ka project mga classmate. Kay magtiwas ta pud mi diri. Galusulok sula mo trabaho karon mga classmate. Kung mas pikas project na pud ko kay magtaod ko og tiles. Kining uban ako nga mga body, ako ra pud ibilin diri. Duha lang kahaligi ang kulang. Akin lang diri. Adre kompleto na. Nakabuhos na. Pag humana mo sa kural mga classmate, diri na pud mi nga area. Kini na yung mga bangag. Amo na po ng pailan. Kini upat ka bangag mga classmate. Building ni siya nga gamay. Dari. Nasa basement gamay sa ilalim mga classmate. Ang ganda niya nga area. Tambayanan na nasa dia. Gwapo na tambayan, ganay daghang kahoy. Bugnaw. Kompleto nung ginamo ang mga poste mga classmate. Papaingon dito. Ating paniud to ng mga classmate. Paniud to na ako mga body. Diri mi na human sa gate ang duha ka poste. Unyang hapon mga classmate, akong pick up ng tiles dito sa Valencia, Bukidnon, sa Valencia City, para sa pikas na akong project. Kaya mag tiles ko ugma, ibili na ako ng mga sako pa kodre, kaya magtambak sila dito. Adira ko to bakong video mga classmate. Salamat, thank you.